Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Ug sa tanan din kinatong Sibya na hiabot. Adlong Lunes, Agosto 30, National Heroes Day karon. Atong gihandom ang ato nga mga tao nga naghatag og dungog sa ato nga nasod. National Heroes Day. Inaut unta nga sa ilang mga panig-ingnan kita usab maningkamot aron ato nga sundon ang ilang mga lakang. National Heroes Day, pamaagi kini aron mo lambo og mamahimo gayud nga nindot ang ato nga nasod. Una sa tanan usab, ako gyud nga atong iampo ang nasod sa Afghanistan. Luoy kayo karon ang nasod sa Afghanistan, daghan ang gusto nga mugawas aron muhanggap sa kagawasan. Pero naa sila, maglisod sila og ugma pitsa 31 mao na ang katapusan nga evacuation. Busa atong iampo ang mga katawhan sa Afghanistan og kadtong mga tao nga buot mugawas sa ilang nasod aron sila makaangkon og kagawasan. Nining adlaw ako pod nga belated happy birthday sa kagahapon Domingo ngadto ni Ma'am Rose Lantaka. Si Ma'am Rosa Lantaka mao ang among consultant sa Archdiocesan Commission on Education. Siya pod ang supervisor sa ACE, ingman usab ang dean sa Sacred Heart College of Calamba sa Calamba, Misamis Occidental. Mao na nga Ma'am Rose Lantaka, salamat sa imong leadership, salamat sa imong paghatag sa imong kinabuhi alang sa kaayuhan sa Archdiocesan Commission on Education. Ako po nga belated happy birthday ngadto kang Father Dexter Banuelos nga nagsaulog siyang birthday niadtong Agosto 27, Sabado. Kunya ako nga pahalipay sa mga katawhan sa Pantaon, Ozamis City nga gasaulog sa ilang kapistahan kagahapon dinha Domingo kagahapon sa Pantaon, Ozamis City. Labi na gyud akong greetings ngadto ni Honorable Nemesio Lahay-Lahay. Honorable Nemesio Lahay-Lahay ang board member sa 2nd District dinhi sa Misamis Occidental. Board member Nemesio Lahay-Lahay, salamat sa imong leadership, padayon sa imong maayo nga gawi, sa imong pagtagad sa katawhan, ug salamat kaayo sa imong yun nga pag-abi-abi kanako. Busa sa katawhan sa Pantaon, Ozamis City, malipayong piyesta. Ingon man usab, ako pong malipayon nga piyesta usab sa Inayawan, Cebu City. Nagasaulog sila sa ilang kapistahan niadtong Pitsa 28, Sabado. Akong greetings sa taga Inayawan, Cebu City, labi na gayud ni sa akong classmate si Emmanuel Coyos, classmate po nako si Kathleen Nadila, ang papa pod ni ang mga ginikanan ug igsoon ni Rafael Ocampo, ang bana ni Inday Marbe Ocampo, Inday Marbe Humuad Arnoco Ocampo. Kunya kini ilang anak sila si Franco og si Jedis. Kunya naapo din na si Inday Chiki. Busa akong fiesta greetings ngadto sa taga Inayawan, Cebu City, ang ilang patron si San Agustin. Ako pod nga pasalamat ngadto ni Rosel Abatayo del Fierro, ni Rachel nga taga Clarin, ni Maricel Torres, ni Dads Kabahog, o ni Sir Maligon. Kini sila taga si Dads Kabahog ug si Sir Maligon, taga Talairon kini sila. Ako pong pasalamat ni Ma'am Lourdes Bumidiano. Ma'am, akong nadawat ang imong financial gift. Salamat kaayo, Ma'am Lourdes Bumidiano. Unya ako pod nga pasalamat sa tabang para sa Archdiocese gikan ni Mr. Nelson Mendoza. Sir Nelson Mendoza, salamat kaayo. Ako ning ibahin-bahin
sa mga kaparian ang imong gihatag, ako ning ibahin-bahin sa mga kaparian, nya ako pong hatagan ang menteryo, kay ang menteryo gudron gahimo man og kining kapilya, chapel, murag simbahan pod. Muna Sir Nelson, ang imong gihatag nako, akong ihatag, I will share this to the priests financially, then also to the construction of the chapel there in Aguada Cemetery. Ingon man usab ako pod nga tabangan ang DXDD aron magpadayon ang pulpito sa kahanginan. Unya mo himo tingali ko og kining pamaagi pagyud aron do na pay mapupo sa umaabot nga mga katuigan. Busa ngadto ni Sir Nelson Mendoza, salamat kaayo og maghimo kita sa atong healing mass, healing Eucharistic mass karong Lunes. Karong adlaw de, karong adlaw alas 10 sa buntag maghimo kita sa misa usa ka healing mass para kang Sir Nelson Mendoza. Pero usbon ko pasalamat yun ako ngadto ni Sir Nelson Mendoza of your generosity, of your kindness. May the Lord continue to bless you. Ako po di ay nga pahasubo sa kamatayon sa akong uyuan kasi Pacifico Abarquez Villanos dinha sa Davao City. Namatay siya niadtong Agosto 28 atong Sabado. Unya ang iyang asawa akong pahasubo ni Inday Lourdes Villalos dinha sa Davao City. Uban siyang mga anak nga sila si Geraldine, si Sister Geraldine, si Jepper, si Margie, si Ephraim o si Archimedes. Ninyong tanan, ako nga pahasubo, condolence sa kamatayon pagtaliwan sa inyong mahal, sa inyong ginikanan, sa inyong amahan nga si Attorney Pacifico Abarquez Villalos, ingong manusab ngadto sa akong pahasubo, ngadto sa iyang asawa, si Inday Lourdes Villalos. Uban siyang mga anak, sila si Sister Geraldine, si Jepper, si Ephraim, o si Archimedes. Pero dili yun nako kalimtan, pasalamat usab, ngadto ni Nanay Conchingo sa Cebu City. Nanay, ako dahil nadawat ang imong gipadala, kining gifted to give. Kinang salamat kaayo sa imong gipadala, gikan yun sa LBC, akong nadawat kagahapon sa hapon, nya kanang gabi naman gibutang sa ako nga opisina, nya karon gyud ako ni nakita. Busa salamat sa kining memorabilia, kining usa ka kining paghandom sa 500 years of Christianity in the Philippines, gifted to give. Nya doon ako gitagaan ko nimo rekwerdo, handumanan. Nya salamat kaayo Nanay Conchingo. Kinis Nanay Conchingo, naghatag po ni siya nako sa akong pagka-obispo niadtong January 10, 2002, mihatag dayon na siya nako og pectoral cross, ingon man usab usa ka singsing. Busa Nanay Conchingo, salamat kaayo sa imong tabang diri kanako. Usbon nako, salamat sa imong kamanggihatagon. Nya ako pong pasalamat ni Ma'am Lourdes Bumidiano nga taga Osamis City. Ang atong ebanghelyo karon nining adlawng Lunes atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Nazareth, din siya magdako. O gingon sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao iyang gibasa ang dapit di nasulat kini. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinawdaog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Hesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinayalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya mingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan
ug nahibulong sa mga matahong pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha, inyong isulti kanako nga ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab mo ingon kanako, himoa dinhi sa imong kaugalingon lungsod ang mga butang nga imong gihimo dito sa Kapernaum, sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias, sa diyang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo, gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga dito sa sinaguga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Ako naman ang gibalik-balik o pamalandong paghatag sa akong pamalandong nga usa kay gayon ni ana, si Jesus mibalik sa iyang lungsod diin siya magdako. Ako gining pirming isulti nga kana bitawng ang ato yung pangandoy nga makabalikta sa ato nga nahimugsuan nga lugar. Kana bang ato bitaw nga kana bitaw diin kita nahimugso o diin kita nagdako. Doon na yunay dakong kalambigitan sa ato nga kinabuhi, sa atong kasaysayan, sa atong kinabuhi. O ang lugar diin kita nataw, doon na po'y dako nga contribution, dako nga gipaambit aron kita mamahimo nga kinsa kita karon. Muna nga ato yung pasalamatan ang ato nga birthplace. O mao kini ang gihimo ni Jesus. Kanabang dili bitaw siya ingrato. Jesus is grateful as a human being. Ato hinumduman ha, Jesus has two natures, being human and also being divine. Ug sa iyang pagkatawhanon, nagpasalamat siya kay iya man yung gibalikan ang lugar diin siya natao, diin siya nagdako. Usa kini ka pagtulunan nga dili gyud nato kalimtan ang ato nga natawhan. Ang uban gud murag mutamay man sa lugar diin sila natao, dili kana maayo. Imo yung panggaon ang lugar diin ikaw natao. Imong panggaon ang lugar diin ikaw nagdagandagan sa bata pa ikaw. Tungod kay ang maong lugar nakatampo o nakahatag o usa o tingali daghan nga mga pagtulunan sa imong kinabuhi. Dili ikaw nahimong ingon ni ana kung wala ka pa makamata kung unsa di ay ang imong lugar nga natawhan. O si Jesus malipayon kaayo nga mibalik sa Nazareth diin siya natawo og nagdako. Kunya ang ako ra gyud nga gikalipay dinhi inigbasa ani mao nga miadto siya sa naandan niyang pagaadtuan nga mao ang sinaguga. The English translation of this would be as he has the habit of doing it. Kanang habit good, habit means repetition of doing it. Kanang bitang imong gibalik-balik og himo. Sa ato pa diay si Jesus nagbalik-balik gyud adto sa sinagoga. Nya pagtulunan gyud ni nato nga kana bitawng kung kita moadto sa atong lugar din kita natao, dili lang kay kita makigsandurot o makig-abi-abi o makig-adto o makig-lipay-lipay sa ato nga mga kining ato nga mga kababata, kundi ato yung bisitahan usab ang kapilya, ato yung bisitahan ang simbahan. Nya mao ni ang gipakita ni Jesus. Ingon sa naandan
miadto siya sa sinaguga. Kana bang nindot kay na ba nga kung kita muadto sa usa ka lugar, muadto sa atong lugar din kita natawag nagdako, muadto kita sa kapilya, muadto kita sa simbahan, because this is a reminder that indeed without the Lord we can never become what we are now. Muna nga this is all again an expression of gratitude. Kana bang ang kinabuhi yun ni Jesus puno yun sa mapasalamaton nga kinabuhi. Ya, kung ikaw gud na kay mapasalamaton nga kinabuhi, naa ka nagpuyo ka sa kalinaw. Pero kini pong kalinaw, produkto pud ni sa imo nga contentment in life. Kung dili ka kontento sa kinabuhi, wala man kay kalinaw. Dili man ka magpuyo sa kalinaw. Pero kung kontento ka sa kinabuhi, magpasalamaton ng imong kasing-kasing o gapuyo ka sa kalinaw. Muna nga kining nindot yun kaayo ang mga pagtulunan karon nga gitudlo kanato sa ebanghelyo. Una, si Jesus dunay sense of gratitude. Gratitude to the birthplace, and then also gratitude to the Lord, to God, because He visited the chapel or the church in order to say thank you to the Almighty. Ug mao kini ang pagtulunan nga ato pod nga kining puy-an. Pero sa ako nagikasulti nga kinigong kalinaw produkto mo gud ni sa contentment in life o sa mapasalamaton nga kasing-kasing. Kung di ka mapasalamaton nga kasing-kasing, wag yung kay kalinaw. Kana bitong tao bitaw nga, kana bitong pirming masuko nga dili mapasalamaton, wa man na siya kalinaw. Pero kung ikaw kontento mapasalamaton sa imong kinabuhi, malinawon kaayo ang imong kinabuhi. Muna nga kung ikaw karon nga namati nako, you are not grateful to the people around you, and you are always angry, you will never have contentment in life, and because of that, you will never have peace of mind. Ug mao kini ang gitudlo kanato karon sa ato nga ebanghelyo. Unya, gihatagan dayon siya sa usa ka linukot nga mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Nya nindot yun kaayo kay ang iyang gibasa mao nga gidihugan ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga Ginoo muluwas sa iyang katawhan. This is a very beautiful reading, because this would guide Jesus on his ministry. Nga siya di ay anointed, and because he is anointed, then he has to do the mission. Mao kini ang murabag kun sa eleksyon pa ni, mao ni ang plataporma nga pagabuhaton ni Hesus. Tungod kay siya giatagan sa Espiritu Santo gidihugan, iyag yung isangyaw. He will preach the good news. Sa ako nagikasulti, ang gibasa ni Jesus actually equivalent kini sa plataporma sa mga mudagan sa politika. Kana bang ang mudagan sa politika, gobernador ka, musulti ka gyud og unsa imong plano para sa probinsya. Kung ikaw usa ka congressman, musulti ka gyud og unsa imong himuon nga balaod ngadto sa kongreso. Kung ikaw usa ka mayor sa usa ka lungsod o dakbayan, imo yung iyagyag kung unsay imong buhaton alang sa katawhan. Busa akong pasalamat sa atong mayor, mga mayor dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang inyong gipanghimo, salamat kaayo. Hinaut-unta nga inyo pag nga dugangan. Salamat Mayor Ando Waminal sa imong paghatag o kining free medication para sa mga masakiton. Imong gibayran ang mga bayranan para sa mga masakiton, para sa mga pobre. Salamat kaayo. Akamong dili pobre, ay lamog ka ng kasuko, good. Nganong mangayo pa man mo, nga doon naman mo,
okay lang atong tabangan ang mga kabus. Mao ni ang program of activities of Jesus as He would do His ministry. Unya, nalipay kaayo ang mga tao. Pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nalipay kayo sila. Murag gasadya yun sila. Murag, kanabang napuno ang ilang kasing-kasing sa kalipay tungod kay mauna kini. Ang ilang gipangandoy sama sa gisaad ni Propeta Isaías nga musubang, musibol ang tao nga muhimo ni ini. Ug ilang nakita diya ni Jesus nga mao kini ang tao nga muhimo ni ini. Di man ana to ha, ang tema biya sa ato nga pamalandong karon nining simanaha, mao bang yun ang not only to listen to the word of God but to practice and live the word of God. We are called as doers of the word of God and not mere listeners of the word of God. Nya mao ni nga nalipay sila kay gihimo man ni Jesus ang iyang mga panaad nga iyang hatagan og kahayag ang mga buta, iyang hatagan og kahupayan ang mga bakol, ug iyang ayohon ang mga masakiton. Ug nalipay kaayo sila, nakadungog sila sa mga milagro nga gihimo ni Jesus sa sigpit sa mga lungsod nga duol sa ilang lugar, ug nalipay kayo sila. Pero ang ilang kalipay, imbis unta sila nakadaig ni Jesus, apan sa diyang giingnan sila nga kanang importante kaayo nga mamati kamo kanako, unya inyong buhaton ang paghinulsol sa inyong kinabuhi, sa inyong mga kasalanan. Nga giingnan niya, pamati kamo kanako. Didto sa Israel, daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan, sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisag usa kanila, kundi ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Kana bang ang Ginoo wala noon mutabang ug una ngadto sa taga-Israel, kundi ngadto na hinuon sa byuda sa Saripta. Unsa may buti pasabot gyud ani? Ang buti pasabot niini mao nga ang Ginoo, the Almighty, is not exclusive in helping people. Nga ang iyang kaluoy, ang iyang pagkamatinabangon dili lamang sa taga mga matuohon, kundi bisan sa dili matuohon. Mao gid pirmi na kong gi-emphasize ba. Pero ang Ginoo mas man manalangin kanato kung kita magapuyo, magahimo sa iyang mga pagtulunan. Unya, ang mga tao doon na po'y usa ka kining sanlahon nga gitabangan sa Ginoo nga sinaaman nga taga Syria sa gihapon lugar sa mga makasasala, pero mao na hinuon ang gitabangan sa atong Ginoo. Sa ako nang gikasulti nga kanabitang salvation is not only for the Jews, salvation is for everyone. Pero ang importante mao nga atong puy-an, atong pamation, ug ato nga buhaton ang pulong sa Ginoo. Ug kung ato kining nahimo, kita nakapuyo ug kita aduna gyud ticket padulong sa gingharian sa langit. Sa ato pa mga igsuon, doon na kita nga ni kining duha ka importante nga pagtulunan. Una, kining gitawag og gratitude nga si Jesus mibalik ngadto sa iyang lugar, din siya nataw, din siya nagdako, unya siya pasalamaton nga miadto sa sinaguga, sa kapilya o sa simbahan. Ikaduha nga punto mao nga ang kaluwasan dili lamang para sa mga Hudiyo, kundi gitabangan gyapon sa Ginoo kadtong bisan mga lugar sa mga makasasala. Busa kita usab dili nato yubiton ang mga tao nga dautan, pero ato silang iampo unya atong paningkamutan nga sila mag-usab sa ilang kinabuhi. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa,
kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako di ay pahasubo sa banay ni sa namatay nga si Attorney Pacifico Abarquez Villalos nga namatay ni adtong Agosto 28. Ako ning uyuan busa ako nga kining pahasubo ngadto ni Inday Lourdes Villalos uban sa iyang mga anak nga usa ka madre si Sister Geraldine, si Jepper usa ka doktor, si Margie, si Ephraim ug si Archimedes. Sa tanan nga mga igagaw kaparentihan sa mga taga Davao City, akong pahasubo hinauton ta nga siya hatagan sa pahulay nga dayon o hatagan siya nga magpuyo sa kalinaw uban sa tong Ginoo. Ako pong pasalamat ngadto ni Nanay Consinggo sa iyang pagtabang nako, labi na gayud sa iyang pagpadala sa memorabilia sa kining Gifted to Give, kining 500 Years of Christianity in the Philippines. Doon na siya gihatag, usbon ako pagpakita ang iyang gihatag nako. Mao kini duha ka buok, busa salamat kaayo ug kining tanan ako gyud nga kining tagaan og balor unya ang luyo ani Santo Niño, ang atubangan ang cross unya ang cross ug ang kining cross ni Magellan unya ang luyo ang Santo Niño. Usa kadto ni Nanay Consinggo, salamat. Ako pong pasalamat ni Ma'am Lourdes Bumidiano sa iyang gift kanako. Unya ako pong pasalamat di ay ni Father Yeye Abalde tungod kay niadtong Sabado, Agosto 28, mihimo usab ako sa confirmation dito sa Plaridel. Mga 200 ka buok ang ako nga nakonfirmahan ug salamat kaayo Father Yeye Abalde uban sa Finance Committee. Salamat po salamat sa bugas nga gipadala sa usa sa mga Finance Committee. Salamat kaayo. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.